Welcome guys, welcome to the vlog. Ito lang na arms. Malakap mi kay may das na kuwan ko no. Baka sa palit mi silang ingredients kay magluto ko no sila ron. Pita good guys, inuwan kag kusog. Tabok na lang at tunay. Tubig. Tabok na lang sa tubig. Ay, ko na lang. Ay, ko dyan. There's a pea. Oh, no. Oops. Nay? Hello guys! Welcome my YouTube channel. Guys, kami karon guys. Ako na silang giingnan guys. Uot. Ay, ito. Ayaw mo lang. Wala ha. Mag-tour mi karon guys, yan padong ka bunga. Mamalit ka. Mamalit mi nga rin dire sa bunga ug among maluto karon. Relax ako kay mapatay ko. May hapito lang medyo. Happy to lang mi dire guys.
Nay. Wala na. Nagsabot siya. Yeah. May popcorn. Ay. Ano sila ko? Ay. Just more in there. Yung panggiling. Parang naman. Nasa naman. Ugang tapin. Mga pako na like. Hindi pa. Ha? Oh. Mas mayo, no? Kung sabi magkalahi na sila ko eh. Nagkalahin mo sila presyo rin, dili. Ha? Lahi na sila presyo. Kami? Apil man sa ano man. No. Di ba nagitan tanog ano, special cut naman na pag-ian putol. Kapag tang tanog liog special cut 160 ng kilo ano. Pero, okay lang kami. Paunsa man din natin. Eh, amo lang nga adobuhan dahil. Dito na naman po dito. Oo, kana. Pila ka kilo? Apila na lang po dani ate. Oo. Ito ba? Tapos apila ka na lang po dani. Marami na unod-unod. Dito. Dito na. Ang sakit tandaan. Ang gamay-gamay. Save ko lang. 7.71 1,000 to na. Siguro si Tintan. Ha? Hindi kabot eh. Siguro kabot. Dili, nga lagi mo lagi to pero uban lagi sugo ni uban. Tuyo, tulog ka na pa. Oo. Sorry. Kana ra dong. Oh, kana ra dong. Kana ra dong. LDS. Libertad. Kabukgayan lang. Ay, ito ba ba? Kamugayan. Kabukgayan. Okay, butang. Gusto na yan, tulog ka na pa. Tulog ka na pa tuyo.
nakakuan. Ano? Lobat na. Ha? Lobat na ko sa phone. Ano ba kasi? Dalawaan. Awa man. Dito lang sa iPoint ang kuan. May dapat po sila resipo. Wala yung resipo kasi. Bato dito pricing ko kanina. Ha? Pricing ko lang nila. Wala mo gana? Nagdan ako man. 13% na lang ito. Hindi mo nang kipot? Wah.